kring sitwasyon na. O, kamo. Siya. Apo-hapa ko. Mami lang ko siya. Naguhapon. Antod na, mawasan ko ba? Ano bang murag ka ng iro ba? Apo-hapon. Naguhapon na ka lang magpahapuhap. Dili, oy. Ang gidudar bagi ko ng bation, maganay kong tahapdos ron. Adios, Marikita Ilinda. Giniron mao gini may tabo ron. Adios, Marikita Ilinda. Mao gini may tabo. Porkito yano gyud ang mahita pa. Diba? Sakto ko nga dito sila makagukod na to. Ay, bitaw. Pero ako din nervous mo kusog kayong pagpadagan gariyaw. Ay, wala kay kasunod ay. Ang importante nga wa na sila makasunod na to. ay, nanuban sa kahagod nga gigukod man ta nila gariyaw. Doon na like trip ang uban diha nga way mga lingaw. Uy, trip. Trip lang yun nila ba? Ay. Pero watay ang ikabalakan din day. Ilabi na nga, doon na lang kayo tas pagatpat, bitch. Pagatpat. Pagatpat. Ay, pagatpat. Ah, Ay, hala gariyaw. saman? Ang itong nga kotse. Itong, Naano sa jatong layaw. asa? Dala. Tuod yun da. Lagi. Kita-gyog ko. Oh. Kita-gyog isundan na nila. Lagi. Ayaw kadlog. Kanya ako na day. Ngandang mihog ng magkagalit gariyaw. Ato silang paunhon. Uy, hala. Tuod. Kaya? Tuan. Minabay na dyan ang kotse gariyaw. Karon. Karon. Sila nasa mga tusundon. Salamat yun kayo ninyo, Lolita, Glinda. Dako na yun kayo na mong garbo nga, kamo nga mong kauban karon din eh. Bitaw. Na nagpasalamat gamin ninyo og dako, Glenn. Waray kaso na to, Janelle. Pasensya na sa kaayo ninyo ha nga, pero may mo balibad sa inyong pagdapit ninyo kani adto. Bitaw, sa tinuod lang na to, Janelle. Abigid mo nga mga dautan mong tao. Mao ba, Glenn? Anong nakaingon man ka nga abi nimo mga dautan ni Glenn? Siyempre, tungod sa inyong naong. Labi na gid ka, Janelle. Tingan nung naong ko, Glenn. Ang imo manggong naong, kumon kaayo. Murag, pero may na ako makita sa salida sa TV. Mo ba? Basta mga artistahon og dagway, Glenn. Kumon gina. Kumon kay kumon. Oo, bitaw. Ang imong naong, murag kontrabida pirmi sa tanang salida nga ako makita. Uy. Grabe pa mo, Glenn. Ay, kontrabida yun. Tinuod bitaw na. Kuan, kanang, ako. Kontrabida ba sab ko o dagbay tanawon? Mura sa kag mastermind sa kontrabida na to. Ha? Uy. Bitaw, kumidyara ng ako na to. Ikaw yun, Lit. Binuhangan ko kunay mo da. Ayaw lang ko din yung seryoso ha nga mong gisultigod. Lisod man po kaayo nga pulos na seryoso din eh. Stilan bitaw eh. Bitaw. Ganahan ko sa atong banding karon kay murag aligri ba. Magalingaw man daay mo, Janelle, nato. Kung kami ang inyong kuyog, no? Malingaw gid mo. Dili boring ang inyong adlaw. Tinuod na. Kami sab kung tamo ang among kuyog kada adlaw, pero medyo malipayon ang among adlaw. Bitaw, nagpasalamat yun kayo mininyo og dako na to, Jonel. Nga bisan og permiming mo balibad ninyo, wagin mo mausab sa inyong tinagdana mo. Uy, lagi na mahitabo nga, mausap mi, Lit. Labi na gid ninyo. Salamat yung kayo ninyo, Lolita, Glinda. O manghinaot mi sa among mga lakaw, kamo mo among makauban pirmi. Gutom mga insyong. Nya sukat patag ganyan puntag. Kaganihar kitang inatang lin niya eh. Wa magibot tayo nahimo. Murag nag-usik na kitang oras ato ini usik kayo oy. Bitaw. Parehas na, Pitch. Ako, gutom na sad ko. Unya, asa man ta paingon ni ron. Wa mo kitay mahimo ini. Mas mayam to sila luluguryo nila atong istoryahon na ni. Suman. Luluguryo na sa nimo nga supakiro man tong dako. Manawag na ko niya sa cellphone. Magpakilo kita. Unya,
Asa man tag-cellphone para itawag? Mato tas merkado, Pits. Manghangyo ta dito sa mga tao nga atong masugatan aron makatawag ta. Uy! Kuya, po na lang imong nahununan siyo. Di ka tapadakpan dito. Di lagi. Puros ka lang gutagod. Yun na. Usahon man imong si Lolo ni mo siyo. Ngawa naman to'y salig na to. Mangayo tagtabang niya. Kibaw ko nga muhatag to nato og kwarta para pangkaon nato. Muhatag pa ka to siyo. Mura man, imposible na kayo nga muhatag to na to. Kabantay ka pa sino, ipadakon ta to. Sino sa di lagi. Nabaw ko nga naghapon na si kaluoy nako. Iske! Siske. Saan ko niya kabataan na dili. Sigurado ka? Sigurado lagi ko. Salig lang gud nako, Pits. Basta ato sa istoryahon. Nala, sige. Ikaw ang balag siya. Salamat. Salamat to rin lang nga wag yung kunin mo pakyasa sa atong gikasabutan karon. Ay, pasensya na kaayo mo, Goryo ha. Daday nga, medyo na-late dug ko gamay. Unsaon nga naamang ko'y mga kakulian. Ayo, day kaso ito, Ribya. Ang importante nga, nagkita kita karon din, he. Bueno. Ako na gini. Dinit na maglangay to rin yan. Gusto ko nga sultihan minimo. Sa tanang rason karon. Kung nga no gyud o kung sa hinungdan nga, mahadlok naman kang ubalik sa mansyon. Sulti. Tinuod na, Greggy. Nahadlok na gyud ko. Sukad sa kamatayon sa akong igsuon nga si Isyot. Nawad-an ako og kumpiyansa nga mobalik pa og puyo sa inyong mansyon. Isyot? Oo, Isyot. Kay nga no dahil isyot? Kay nga no man dahil ka, namatyan dahil mo to Rivia. Oo, Greg. Isyot? Gipatay ang akong igsuon. Ipatay? Nga naman, kisa may nagpatay? Ang mga sakop ni Junel og ni Renato. Yun na ragod. Isyot. Bitaw, yun na, Isyot. yun Wa ko magkasabot. Nandun napil mong yun si Renato og Junel sa imong mga pasangil karon. Sultihi ko namin. Bitaw. Isyot. Ang tinuod, Greg. Dugay nang nagbahad na ko si Junel. Ay, Gusto na gyud ko nila papahawaon sa mansyon. Pero wa ko musugot sa ilang gusto. Tungod kay gihuptan na ako ang among gikasabutan. huptan. Oh, Huptan. O, unsa may inyong gikasabutan? Bitaw. gusto lagi unta nila ni Renato og Junel nga kita mo'y magkadayon. Unsa? Guryo. Uy. Guryo, isa-isay na ko ninyo ang tanang sugilanon ha. Sa sinugdandan gyud. Ingon ini ang among sabot ni Renato og Junel. Lamias puto si Uy. Gutom ligay ko na. Inom lang yung tubig ko. Bangil sa itong kagutom. Sige na kong ihihi. Anong tubig si Uy? Kadit. Kinatindira eh. Nakupot siyang silpon. Ato nang hangyaw para makatawag ta. Tay pa oras yun. Di ba si Felix takat man ang lalaking nga sa unahan? Tuda. Siya gud na. Unya, unsa may una-una ni mo? Tara na. Atong tulon. Kadit. Di kadikado siya. Dili delikado. Basinog, magtawag na niya hinuunag pulis. Bala na. Basta kaya ato na sa istoryahon. Dali. Pila man yung kilo sa imong isda, day? Kay 180, sir. Tungali ako, day. Sige, sir. May hapon, may Felix. Kamu? Pamin na ko, Ay. Milagro da. Nga nung muamin man mo. Palayo mo. Ayaw mo pagduol na ako. Noy Felix. Kalma lang, Noy. Makals. Nidool gid minimo kay si Kukoy Ibit manginahanglan kay si mong tabang. O si Kukoy. Kukoy ibit. Wa ko'y nailang Kukoy. Lo. Si Kukoy ibit pa, noy. Kataban doon ay dakong uwat sa iyang naong. Ngayon mong giatagan og sobre atong niyaging adlaw. Kukoy Ibit. Kana. Na ko'y nailang Ibit ang gato. Usa? Si Dax? Si Dakoy-koy di ay? Dakoy-koy. Kukoy ang akong tawag niya, Noy. Yun na, ha? Dili na kuy. Unsa man, doon na mo'y dautang gibuhat niya, ha? Noy, kalma lang. Kalma. Alam sa gulag sigahing mata ni mo. Wawas din. Lain ko. Kalma lang, wa may dautang gibuhat niya, ha? Mo bitaw nga miduol gid minimo karon. Kay gusto na mo siya nga patabangan nimo. Istoryahe! Ha? Ay kong istoryahe, ay. Naasap tingali mo'y dautang gibuhat niya, no?
Magtawag kong pulis! Pulis! Kriminal! Kriminal! Murag, di ni madag istorya ni Felix nakata. Mas may pa, mapalayo taning. Mapalayo na lang yun ta. Tanasyo. Pulis! Dakpanin yung mga tawana! Terapis. Managad na kay nanay, mga tanol na nagpaingon din. Tara! Ay, kalma lang. Kalma. Alam sa kunak si kahing mata ni mga suwawas na. Lain ko. Kalma lang, wa may daotan gibuhat niya, ha? Mo bitaw nga miduol gyud minimo karon. Kay gusto na mo siya nga patabangan nimo. Istoryahe! Ha? Ay kong istoryahe ay. Naasab tingali mo daw tang gibuhat niya, no? Magtawag kong pulis! Pulis! Kriminal! Kriminal! Murag, di ni madag istorya ni Felix nakata. Mas may pa, mapalayo taning. Mapalayo na lang yun ta. Tanasyo. Pulis! Dakpanin yung mga tawana! Terapis. Managad na kay nanay, mga tanol na nagpaingon din. Tara! Mao ba? Pero nakasiguro ka ba, Toribia? Ng mga sinugo nila ni Jonel o Renato ang nagpatay sa imong igsoon? Oo, Greg. Dako gyud ang akong pagtuo nga ila tong mga tao. Ay, di kasubo na ako ang kamatayon sa imong igsoon, Toribia. Pero, kung nakasiguro man ka, nakabay motoddo, bisag usa lang sa mga sakop ni Renato nga maugyoy nagpatay sa imong igsoon? Ang mga bahad nila ni Junel nako. Si Jonel lang ba ang nagbahad nimo? Silang duha mismo, Greggy. Pero ang permid yung nagbahad nako, mao si Junel. Pero, unsa ba ka tinuod nga? Nagkita man kuno mo permi ni Tasyo og Pipito. Di ba? Plano lang ni ninyo, Toribia, aron daoton ninyo sila si Renato? Dili na tinuod, Greg. Usa ka nakadakong bakak. Kay sukad masukad, wa gyud may magkaistorya nila ni Tasyo o Pipito. Mao ba? Kung kinsa may nagsulti nimo, anak, Greg. Ayaw gyud pagtuoan ang istoryaha. Ako maituho eh. Kay gani, hasta ko. Nahibaw ko nga doon na sila daotang plano diha nimo. Unsa may ilang daotang plano nako? Nagplano sila nga patyon kanila, Greggy. Naa ka ba'y kaligunan sa imong mga gipanulti karon? Ako mismo, Greg. Daghan ang higayon nga permi kong makadungog sa ilang mga gipanag-istoryahan. O gani, dili tinuod nga gidunggab ni Tasyo si Renato. Ang tanan, polos lang drama nila ni Renato. Dako ka ng bakak. Hasta na, Toribia. Ako nagpasalamat ko nimo ining tanan. Ako mismo. Muhimo og mga lakang og kaugalingon akong mga investigasyon. Aron sa taon kung unsa ka tinuod kining tanan nimong mga pasangil batok nila. O saray ako masulti nimo, Greg. Mag-amping ka sa imong kinabuhi. Kamong tanan dito sa mansyon. Kay naa ang imong apo nga doon nagidaotang laraw batok nimo. Ngano nagyaw-yaw man kadya, tay? Naglagot ko. Ha! Swerte mga tawhana, kay wag gid sila madakpi. Kay kung nadakpan bal na. Kasahuson kita sila sa mga tao sa merkado. May kaligay na kaipsot pa yun. Kinsa ba ang mga tawhana imong giskutan, tay ba? Isang taong ka. Kisa may lain. Ang mga kriminal. Sila si Tasyo o si Pipito. Ha? Eh ngano, tay? Giunsa man di kanila? Ha! Ila kong ginulong to sa merkado. Nakuratan ko kay mga isugig mga naong mga tawhana. Huwag mahadlok. Gibalitaan pa ko nila nga namiligro ko no ang kinabuhi ni Dakoy-koy. Dakoy-koy? Dakoy-koy. Kinsa man ang Dakoy-koy, tay? Si Dax ko, Dax. Katong taga tuong ba nga akong amigo. Aw, si Dax, di ay? Maoy ilang gihulga? Ang ilang gingon ako nga namiligro ko no ang kinabuhi ni Dax. Klaro kayo ang ilang hudlat sa itong mga tawhana. Ha! Naa sa ilaing kabuang aghimo. Na, magbantay na lang kita, tay. Imo naman ka nang gireport sa kapulisan. Oo. Dito na ko sa istasyon sa pulis ganiha. Ako lang ipablater. Ug ako sang sultihan si Kapitan. Mayo ang tagmadakpan ng mga tawana. Kay, sus, ginoo ko in taon. Delikado kayo sila, oy. Ha? Wala sila kahadlok nga manghulga sa mga tao din sa ato. Sagdi lang, tay.
At least, napahibaw na nimo sa mga pulis o ni kapitan. Nanggigil ko sa kalagot. Naminti ba naminti? Nanggigil ka? Naminti ko sa kalagot, Lita. Ha! Nabalakal na hinuon ko eh. Kung basin doon na sila daw tang gibuhat ni Dakoy-koy. Oh, doon na lang si Dak sa ilatay. Pakuyo lang ni Kevin aron nakikauban ni adto nimo niya. Oh, sige, ugma na yun. At doon ako si Dax sa ila. Hay! Paskang! Nasaan si Paskang? Paitay ng kinabuyas yun, oy. Imbis, pulos ang atong mga katuyuan ba? Pulos Maayo mayo. ayo atong mga katuyuan, imbis, watay gimong dautan. Kita ba yun, himong yawa ining kalibutana? Devil! Anak ka sa devil! Tinood na, Pits. Perti yung yawa sa yawa. Ay, parang tag-double L eh. Tabuli. Lisod kayo. Kaya nagtuunin kasi ng tanan nga, mga dautan tang tao. Ay, na, Pits. Dawaton na to ni nga hagit sa itong kinabuhi. Pero kung malatasan ganin nato kining tanan, mas tamis ang atong matagamtaman nga kadaugan sa atong pagpakigbatok sa dautan. DJ! Unsay Gigi? Grabe yun! Batak ka na. Bigyan may gaba. Grabe yun. Muna siya. Ay, Bitaw. Dinitiyaw ang atong gisagubang nga pagsuway, Pits. dito. Pero, di sa kita mo sibog ug mo atras ni. No retreat, no surrender. Sukla na to kutob sa tong mahimo. We will fight until the end of the world. Yes! Nakadahi ko ni mo na siyo. Mayuhan mo tinagalog. O kamo, kabangag sa ilo. Ikaw yun ang akong idolo. Kay, huwag ka mabugnaw ini mga pagsuwaya. Natural nga musukol yung tapits. Alkansin na gutadaan. Gani, Kung mabugnaw pa ta, samot na nga wa na gutay paglaom. hopeless. Mas mayo nang samtang buhi pa ta. Ato lang pahimuslan ang higayon. Bisag wa pa ta mahibaw karon kung unsao na to pagsulbad kining problema ha. Kamaw. Mga jailong. Sagdi lang siyo. Sama siya mag-isulti. Mas bisamot ang akong kadasig ron. Bisan og ipanggutom. Kanapits. Maginaya kong ganahan ni mo. Pagbutan, gini mo. Gani. Ay, may untag na atos ati Bambina kay. Si Ate Bulahan Bambina. tapir ni basta ati Bambina. Tadaan na tato kamping nga doon mo si Kwate. Kamaw. Ay, lain tayo to siyo. Oh. Naidaghang kamaisan din ay sunahan. Ha? Manguha lang ta, atong sugbaon. Uy. Nabalik. Bangag sa ilong. Nasa agapits. Ang ako man ang dailog magibasa, Pits. Bangag sa ilong. Oh, Nel. Murag lami naman kayo nga tong pamati karong mga panahon na. Tagoy-tagoy naman ta. Ha? Nel, angay kitang maglipay. Ilabi na nga, mayo na kayo og tinagdan sila sa Lolita og si Glinda nga rin ato. Bita. Hasta magani ko rin. Sa tinagdan ni Glinda din ako, mura na uyab na midwa. Ha? Uyab na yun, ha? Okay nga no rin. Si Lolita ba ya? Nakamatikod ko nga lain na kayo tinanawan ni mo. Oo. Unsay lain? Kuan ba, murag nasabot na ko nga doon na tinaguang gugmas Lolita ni mo. Yay. Kung kumidyahig ingon anak nil. Dali ba kaya ning matunaw nga kung kasing-kasing kung ang nganan ni Lolita mo ihisgutan. Tinood lagi na, no, samda. Nakita na ko sa unahan nga gikasal na mo sa simbahan. Ha? Unya, doon na mo'y mga anak. Ha? Pagkanindot ka ng istoryahan nil kung mahitabo na na. Sigurado na rin. Asam na ni paingon ning ato mga damgo. Gihaguan ko ni nato plano. Gisakripisyuhan ko ni nato. Busa ang bunga, hapit na mo abot. Pastilan, Nel. Kung may tabo man gani ng higayon na. Sariyang, sugpo na kong Lolita. Naagyog kay dakong bonus nga madawat gikan ako. Mo ba rin? Oo! Nakay dakong premyo, Nel. Ako ginang saad mo. Kung sa may imong ipremyo na ko rin. Basta. Surpresa na lang naon niya. Nga ako ihatag ni mo. Salamat to kayo rin, ha. Karong tataod. Mamisita na sabta sa ilang Lolita. Pero kung sabot magbuwag-buwag na yun tandawa. Ikaw, adto sa baga mamisita sa ilang Glinda. Okay kayo rin. Para parehas lang magkabuelo mayo ba? Oo, kana. Di na nato sayangan ang kaygayunan. Kaysa ako nang giingon mo, kung sugto na gani ko ni Lolita. Una kagyong mabulahan nil. Daghan kayo salamat rin. Nya, saman, matuta karo sila? Ay, isa, paligo pa ko.
Ingnon talang unya ka, karong taud-taud. Sige rin. Kay maligo sa kog magpagwapo. Oy, Peles. Lolita, kami nawakid doon ako sekreto ninyong duha. Unsa naman sa daday? May tungod ni bagong revelasyon ni Toribia. Batok nila ni Renato o Junel. Renato ug Jonel nasad nay? Bahaw naman ka, daday. Bahaw na ka. Sobrang panos na hapit. Alam mo, sultihian na kay... Naibaw na biya ka nga. Kanang... Unsa? Kakalabas Toribia ba? Da. Ulo sa magpanaot ang iyang atong Renato o Junel. Ikaw lay panos di dagi katubaw storya dia. Ay, Kami daw lagi una baw. mino da. Kay akong si Bariyaw. Among di kay storya Toribia. Ug doon na siya gikumpisal diri namo. Ay, intawon. Bahaw na lagi na. Nahibaw niya na nga si Renato o si Junel kuno gusto siyang ipapatay. Nabuang man siya. Kung gipapatay pa na niya, hagbay raon ta. Ikaw ba na ba? Mutuom na ka ng mga pangilan dito Ribya. Bitaw nay. Dili na magud bag-o sa atong pangdungog gud. Naibaw naman taning istoryaha nga hasta si Gorio gustong ipapatay nila ni Renato. Pero taon sad nay, uy. Kung seryoso gid siya niyang pasangil, no? Upasa ka na lang uta siya kaso sa korte. Aron ato niya pamatud-an ang iyang mga reklamo didto. Tinuod na. Pero naabang gyud mga ebidensya nga gipakita sa Toribia be. Og nahibaw ba mo? Nga ang igsoon ni Toribia, gipapatay sa mga sakop ni Renato. Ha? Kadas lang nay. Duha na kuno ka simana ang nakalabay. Sukad atong wa na siya magpakita dito sa mansyon. Uy. Oh, tungod ni anang mga hitabua. Gusto na lang gani unta siya mapakailom. Pero dili ko na maagwanta siya ang konsensya kung mo'y misulti na lang niya standard nga to Rigoryo. Ay, baya ka na day. Oh, Daghang na kaila nga, pirmi na siyang magtagbo na ni Tasyo ni Pipito. Malagmit, ang nagpatay sa panang iyang igsuon, sila sa stasyon si Pipito. O ila sa gipasangi nila nga to ni Renato ni Jonel. pero... Hoy, paminaw, daday, paminaw. Uy. Aron tamasayod, no? Gahapon lang. Way kahadlok sa stasyon si Pipito nga biduol na ko dito sa merkado. Ila kong gibalitaan nga na miligro ko ang kinabuhing Dax. Kinsang Dax! Ala ko, ikon. Oh, Katong amigo na ko nga, taga-tuong. gidol ka dila. Oo! Huh. Ako mga isang ipadakop kung mga polis. May gali kay, adali kay misirit ay sibat ay. Kaya huwag naabtan pa sa mga tanod ng polis, awa na. Kunis-kunisyon sila dito sa merkado sa mga tao. Unsa? Bosa, ayaw na lang tadaday. Kung unsa may mga istorya ni Toribia ninyo, ayaw yan yung hatagig chance nga inyo siyang tuhuan. Kay pulos na bakak ang kang Toribia. Litaan nga na miligro ko ang kinabuhing Dax. Kinsang Dax! Ada ko, ikon. Oh, Katong amigo na ko nga, taga-tuong. gidol ka dila. Oo! Huh. Ako mga isang ipadakop untas mga polis. May gali kay, adali kay misirit ay sibat ay. Kaya huwag naabtan pa sa mga tanod ng polis, awa na. Kunis-kunisyon sila dito sa merkado sa mga tao. Unsa? Bosa, ayaw na lang tadaday. Kung unsa may mga istorya ni Toribia ninyo, ayaw yan yung hatagig chance nga inyo siyang tuhuan. Kay pulos na bakak ang kang Toribia. Kumusta ka na, Lit? Maarag hapon rin. Ikaw, kumusta? Ni malipayon kay kulit. Ilabi na nga niya ko sa inyo karon. Kabalak nun sabi mo rin, uy. Ito, Lit. Niya kay ihatag ni mo eh. O hinaot nga, imo ni dawaton, gamay na kong kasa. Uy, nga ko tanong na pa makana rin. Niya dawat na ni. Lit. Salamat ha. Abli Oh. Hala? Sing-sing? Sing-sing na, Lit. Diamond ring? Hinaot nga, imo nang magustuhan, Lit. Ginoo ko. Salamat kaayo rin, pero... That is worth around 1.5 million. Diamond ring. Pero... Sorry kaayo rin, ha. Nagpasalamat ko ni Magdako nga imo kong gihatagan ini.
Pero dili ko angay og takos nga imong hatagan ini. Please, Lolita. Dawat na. Sangan sa kong gugma. Og, kalipay ni mo. Hinaut nga, imo na dawaton nga kung kasing-kasing halad. Please. Glenn, Nga naman ka, Junel. Sa may nahitabo ni mo. kung ba ka lang, nang ako'y gamayng gasa ni mo. Ha? Usagoy gasa. Ganyan. Para nini mo. Uy, usa man ni. Abli lang. Uy, hala. Sing-sing. Uy, ginoo ko. Nga naghitagan ako ni mo ininel. Kuan lang, tingmana sa akong nakong diha ni mo. Uy, kaluod ni mo, Junel, uy. Giing na nabaya tikaha nga. Kutob ra gyud tas amigo. Dawa tala na, Glenn. Kinasing-kasing taon na akong diha ni mo. Oh, sige. Dawato ni nako. Pero ayaw baya gyud pag-expect ha nga. Sugton gyud ka. Bisag imo kong giyatagan og sing-sing. Mahalon ba taon kay na, Glenn? 200,000 ang kantidad, anak. Kamahalon baya sab nimo regalo, Junel, uy. Kwartahan di ay kay ka. Tinigom itaw na ako, Glenn. Ako ginang gitiguman para makapalikuan na tungod kay gusto na ko nga makahatag og regalo sa pinaka-espesyal nga babae sa akong kinabuhi sama nimo. Makuyawan man sa tani mo, Junel. Salamat gid kaayo ha. Pero pasidaan alang tikandaan na ayaw gyud pagdahom, ginaapay mo labaw sa atong panagigala. Kutob ra gyud ta na pita. Ay, musulti gyud ko nimo sa tinuod nel. Na anak ko imaabot na sugton nga lalaki. Ha? Nana kay sugtunon nun, Glenn? Kinsa man si Pipito? No, di gina mahitabo nil. Kutob ra sa sikala nga akong tinagdan ni Pipito. Og kuli sa kaayo nga ako siyang sugton. Ilabi na nga pinangita sila karon sa balaod. Pero kinsa man kini nang lalaki ha nga ang hapit na nimo sugton, Glenn? May bawra unya kanil. Di pa na ako na isulti ni bisan kinsa karon. Pero ako ipasalig nimo nga may bawra gyud unya ka. Lalaki ha. Bawi una balang ka na ako ng sing-sing akong gihatag nga no. Janelle? Hi. Doon na kay gisulti? Glenn, kanang kuan. Ayaw ka balaka. Kung bawiunin nimo ang sing-sing, ina lang po. Kay ako ra ning hipuson. Basta ang importante nga matinudaanon ko diha nimo. Og parangka ko nga misulti sa tinuod. Hello? Hello? Lalagorio. Ikaw ni Tasyo? Ulo. Ako ni. Kumusta lo? Mayor akong kahimtang Tasyo. May mo balo nga magstorya tas personal. Para unsa? Aron ninyo nasab kong linglahon o gadonso sa kadapit aron ninyo bilanggoon dito? Lo, dili mo na mo'y akong tuyo. Wa ko'y tuyo ngayon na lo. Unsay wa? Kadtong inyong gihimo nako, inyo kong gidas isla. May ito ang inyong gibuhat nako. Lo, paminaw. Ayaw na ako patuho apat Tasyo. Ayaw na. Mas maayo pa nimo nga mo surrender na lang ka at tubangon nimo ang imong mga kaso kundi kung tinuod mga nga limpyo ka pagkatao. Pero lo. Pero ay napagdagang pagstorya di Tasyo. Wa ko'y matabang nimo. Kundi ka surrender sa otoridad, imo ng desisyon. Busa ayaw na kong istoryahi pa og daghan o besan unsa na lang na imong pasangil batok ni Renato. Pasabot ka, ha? Tasyo! Lo, wala ko'y laing dilauman lo, kundi ikaw na lang. Ikaw ra gyud ang bugto makaluwas nako. Ilabi na sa akong kalisdanan karon. Kung may mo lang unta, suportahan ko nimo bisag sa akong mga pagkaon, lo. Hey! Lo. Bueno, sige. Na ako'y sugoon nga tao aron siya may muhatag nimo kwarta. Pero Tasyo, minaw, sundagin nga akong tambag nimo. Kinahanglan mo surrender ka sa kapulisan aron way daotang mahitabo nimo. Way laing makatabang sa imong kaugalingon kundi ikaw ra gyud.
Yes, okay gyud kayo. Dako gyud kaayong konsuelo. Murag lipay na magyug kaya ka rin. Kisabay ni malipay nang gidawat gyud ni Lolita ang singsing akong gihatag niya. Unya nalipay sab kayo siya. Meaning, gaan gyud kayo ko sa iyang dukan. Ug nagpasalamat pa siya nako, Nel. Oh, may kada rin na kay konsuelo nagyug kayo ng imong baraha ni Lolita. Di na ko makapaabot nila. Sa sunod mong date niya ni Lolita, daigan ko rin siya nga siya mo'y gusto na kong babae nga dadon ako sa altar sa kaminyoon. Yahaya ni mo rin eh. Yun na, Argod. Saan mo kang ginatubugan sa kalibutan? Inganom din ang inyong lindari ay. Siguro naman sab na, di ba? Uy, klaro rin eh. Yatagan sila kong sing-sing si Linda. Yang gidawat pero yakong gibangilan dayon nga wala gyud kuno ko'y pag-asa niya. Kaya na kuno siya umaabot nga boyfriend. Unsa? Mao na iyang gisulti nimo? O lagi. Medyo nasakitan ko siyang gisulti eh. Ayaw tuo anak. Sultir na niya. Nainomdom ka? Si Lolita. Mao sa na iyang pasangil na ko kanento. Nanaan ako na siya sikreto nga trato. Pero ang tinuod, oy, nakungwa. Mabar. Natural na nil. Ligar lagi na sa kadugayan. Sige, halagyan na nato sila o bisita. Siya araw. Madutlan na lagi na. Mayon tagmakaako gis Glinda rin eh. Kung matinood lang nga akong gidamgo, kung sugton lang kong kausan ni Glinda, kay ugma na yun. Ako gina sa pakaslan. Kana, yun. Kinanglan nga ato gining paspasan nil. Kay wa na tay karibal. Saan na lang kung tinuutong niyang gisulti nga na sa ilaing sugton rin. Magunsa na kakatawang ko ani. Ayaw lagi pag-una-una na, naon sa ka ba, oy. Maimo lagi na si Glinda. Tuom kag istorya, oy. Gisukod lang ta ni Glinda. Gisukod lang ta. Gisukod nga imong pailob o pasensya. Ay lang yung paglunga. Importante, nga imo gid siyang bisitahon pirmi. Salamat kayo sa mong pagdasig na ko rin na. Naon sa ka ba, oy. Ay kabala ka. Ang tanan na itong gidamgo, matuman ra lagi na. Ni ano kung may pabor na itong hangin, wala na makasagabal sa itong mga plano. Kita na gid unya ang daog, Junil. Unsay, una-una ni mo siya. Ha? Sakto mo sabi mong lolo. Mas may tingali nga mo surrender na lang tas mga kapulisan para luwas tas peligro. Ha? Latot. Sige, latot. Total. Di man siya, mag-uol kay. Di man siya, mag-uol kay. Banan man ka na. Banan ka dito. It's you, it's. It's you. Bawas na tayo. Di mo rin ko na nagkasayon, Pets pa. Kung nasuwayan lang nimo katong panahon nga nabilanggo ko og 5 katuig sa prisuhan. 5 year. 5 year. Kuwan 5 year. Wag ko sa taon. Perting paita. Pait kayo. Pait pas panyawan. Pait yan, pait. Nga karon, naibaw ta nga wag yapon tay sa nya prisuhon ta. Come on. Murag di na yung ko makadawat na, Pits. Mas palabihon na lang siguro na ako nga mamatay kaysa mubalik ko sa prisuhan sa sangawa na kong buhata. Hay. Double L. Bitaw sa double L yan. May punto ka siya, may punto ka. Bahala lang siguro, Pits. Nagdawat naman ko sa kong sitwasyon ba? Pero niyaga po sa kong unahuna nga suklan yun ako. Di yun mo sibog ang akong pagkatao, ang akong baruganan. Di mo sibog. Di ko masibog. Bisa gusto lang ka dangaw. Alto bindigo. At bangonin ako ang akong pagsuway sa akong kinabuhay. Come on. Di yun na lalim. Di tinood lalim. Di yan siya. Mayon tawag maluing ginoon siya. Doon ko niya nga tumapag-ampo siya. Gusto ka, Pits. Gusto ka. It's Kipi. It's Kipi. Gusto mo na. Gusto lagi ka? Pits. Mayo kay gipoy numduman ko nimo anang pagampo, ha? Gani. Mayo. Mayo siguro nga muhapit ta karon sa simbahan, Pits. Simbahan? Mudagot ta dito. Dagot ta. Atong iyampo nga unta mahataga na og kasulbaran ang atong kahimtang. Bitis. Si Bitis. Dili Korean ha. Bito Tojo. Magampo ta. Basin pa og naay milagrong Gitagaan sa kag singsing ni Renato gaw? O gaw. Ni ao. Mahalon ko nun yung singsinga gaw. Wow! Diamond! Nahibaw ka ba gaw kung tagpila uning singsinga? 1.5 million ko nun ni. Wow! Mahalo ko na. Di ba ganun ta kumudawat ini gaw eh. Pero namugos man sa Renato good.
Mura naman pang engagement ring, gaw. Bitaw, nahadlok yung kuning singsinga, gaw. Gusto ginako nga ako na lang ni iuli niya. Uy, ay na lang nag-iuli, gaw. Uy, pasin pa daig kamugi magkadayo ni Renato. Unsa? Uy, simba ko in taon, gaw. Bitaw, gaw. Seryoso ta ba? Sa mo paminaw, na kay chance si Renato nimo? Posible ka nga imo siyang subton sa unahan? Ha? Gaw? Ito po si Jessica Soho at ito ang Gabi ng Lagim. Samaan. Ito? Ano lang daw, wala daw. Chito raw daw. Wala lagi. Saka, Chester. Lagot ako eh. Pili nyo, tatong, bubay, at gago. Ito dahil mo. Nakagaya as tunit, pero kapoy mo kas trabaho eh. Ano daw, nga lagi daw. Busy kayo sa trabaho, grabe kahago. Ay, gagawa mo na daw. Hoy, opening, o pa mo kung nag-display lang guys. O pa nag-abri ba, nag-plaster pa may sa mga gamit. Bandol-bandol nga mga panapton, mga tabla, na mga... Basta kay hago kaya ang nagay sa ano niya, grabe ka isong baho. Mga pintal, thinner, napay baho sa welding, simento, abog kaayo, sulod, igang pagyod. Tabo bigo gisano. Plaster ganin ni. Unya, sayo kay kumumata, alas 5 pa. Sayo nang ka alas 6:50 ang in. Sayo kayo no. Tindero. Tindero ron. Christmas decor. Nilalem akong trabaho. Alas 6:50 in. Alas 5 noon sa hapon. Nabaguhan ngayon kong lawas. Nagtatakit ba ako? Sakit-sakit niya. Over fatigue niya, kuwang sa tulog. Naglugay ba yung kong mata. Sino ka alas 5 perminti? Simana na. Makarelax ko. Opening na yun siya. Kay plaster ang ang tindahan. Karon grabe pa namang hinakutay, pinaslaray. Diba? Ano ba yan na? Ya, siyempre bulto-bulto. Kay mall man. Bugat kaayo. Minimum bra 435. Kuan pa gasolina, nya sudan, snack, dami na. Ako pa makita diri maninda. Sige, magre-relax mo. Hindi ko kabalot gani ani. Gusto mo talagang matulog. Very welcoming. Ako kayong trabaho eh. Ano naman, na-feel din mo? Sarap talaga. Tingnan mo naman itong sofa na to. Parang queen size pero sa di ba na-feel ni mo nga hagugid siya kay kuan man, kami man pioneering, nag-display pa man good me. Bandol-bandol lagi, bugat kaayog jud sa una lang. Unya kat-kat na pud sa kuan. Nga nagpintal me. Unya mag-ihap sa mga items, butangan og code, barcode, plaster na pod. Unya hakot og tabla. But you have to catch your breath and pretend that you are fit. There you go. Nice. Oh, wow. Munang na-stress ko eh. Sakit-sakit ko sa akong trabahoan.
Sabi kayo mong sarado tagbuntag. Tana, maggahin yun tana. Kay nabi ko'y trabaho magbuntag. So ako, puro focus ko sa trabaho. Focus muna. After sa opening pa ko ano yung bakante pag yun. Pero pag opening na, after na sa pa-oplas sa opening, diyan ako makarelax kay tinog-tinog naman lang may plaster plus. Magbantay naman, di ba? Nya aircon naman siya. Karon di pa yun aircon. Igang kayo. Mga may pang silutan sa sulod init kayo. O may bintana. May bintana. Di ba wala? Oo. Nami sa sulod electric pan ra. Bago pa ginang electric pan ibutang tong niagi pila ka adlaw wag yung electric pan. Basta maligo lagi sa singot. Akong sanay na kapugan. Mga bit na, mga bit na nga. Mga bit na nga, mga bit na dudong. Bayot na, mga bayot na mga kaya mga sakyanan. Wala na raw. Opening may po sa Kwadmaran, si Daligaya dito. Punta na ho. Ano lang yung joke ko? Bili mo. Uy, tuwa ka ate. Hirap naman na marami. Dari ano eh? 11 bedrooms. Siyempre, di. Gawas na Mataas sa nito, hindi pwedeng walang elevator. Kaya may tarong nila. Kaya niya, kaya ito nga. Ay, kasi mo ito ko nga. Kaya ito ko na. Yawal ko muna kami akin. Doktor Ginero ito nga. Wala pa niya pa rin mong nango kan usap. Ha? Wala usap. Ako may buling. Di maklaro ang buling kay ito man. Oo, ito. Salod na lang. Ay, maraman siya ni. Nung baka nagpagkuha, tagkalo, nabuang. Nagdakit pa ka niya. Ano, wala ko ito. Ano may na? Upuan pa na akong ba? Ako rin dakit. Ayaw. Ayaw,